Good afternoon mga kabangas. So niya ko diri sa Mogs karon sa akong kwarter kay nanghinlo ko no. So kanito nan diri mga gamit makita ninyo. Ako ni ipagawas kani mga books oh. Wala actually ang uban na sa gawas ana diri oh. So ako nang ipagawas na niyo. Oh. So nana ako na nang gilimpyuhan gi-arrange na ako so to ano. Uban na i-arrange na. So para ba mga gamit na ko ora. So diyan ako na ipamutang tanan mga kabangas. Yan kani akong whiteboard. Kani akong whiteboard. Ako po ni ibalhin dito sa ubos. No? Ako ni siya kawanan ko ni. No? So yung computer table pambalhin ko ni diri sa ubos. No? So inana mga kabangas. So sira nalumpag mo ni. Ni ako baatan lumpag. Ang tanaw ni mo ni karon mo ni tsura oh. Pam! Ano na ni? Dagang bandage. Yan. Mogs. Alright. So, kalingaw na ko nagpamalhin mga kabangas. So, inyong kabangas, wala na ibangas kayo ng shade. Preparasyon sa klase sa Lunes, dayon masin magpalot ako. Basin lang. No? Palot ako. Medyo taas na akong buhok. So, dagana nag-advise nga magpalot na kay medyo taas na. No? Alright. So, ako ni hawanan karon. Actually, ibalhin na lang. Kung ano mo palit yun. Ibalhin na lang. Ayan kani. Sunod. Mga kabangas. Kini pagawas na ko niya mga gamit. So, dayag na lang. Nagkabuag niya kay hipos pumantaw niya. Kwan. Manggid ako mga gamit. Nga ako nang kuwanan kay kung naka-remember mo na ako vlog gani katuloy oh. Kani so ang mahitabo nalata ning wan. Yung bangko nga kuno kawayan ba nga idaanan ng tagresay nalata. Katupod dito sa likod, lumpag po na ayaw nun, repiro nun. So kinanglan pag budget, so wala pa mong kuy budget karon kay inos pa kay panalapi, wa pa mga ng gobyerno agad raman ta. Then balik na sa kong advisor no. Yung advisor ko sa grade 8 charitable. So after ani pang hinlo, tomorrow Sunday siguro ugma sa hapon. Morning musimba sa pag-ugma sa hapon at imanon ako mga chairs kay kulang. So na mga daot dito repiron ko lang dala mo gabas gabas martilyo magpalit lang og lansang numero 2 no repiron ako may lang na walingkuran mga bata mga kabangas. Okay, I think na ako 50 45 raman pero murag manubra ko murag 50 na ako mga bata. So kulang ang bangko. So naon ko sa niyang quarter ay din kumadto sa akong room sa akong section. Timanon ako mga bangko pero ugma na siguro naon ko sa ni diri kinagkalandrakas. So, mga kabangas, pasensya na sa akong quarter. No, this is baseball quarter. No? So, nagkalanrakas akong lamisa, oh. Nagkabuagya, mga kabangas. Pero sige lang, ato na hinluan para malimpyo, maluag-luag. Mga box na ko, oh. So, hinluan yun siya. I-distribute ko man yung mga box. Ibalhin ako daan sa kawas, hinluan. No? Na. Yan. So kani sa likod, ana nalumpag na mga kabangas oh. Kung nakita ninyo na oh. Kana nga porsyon oh. Kana oh. Ayunon pa na. So one at a time lang. Dili na ako makaya tanan karon. Ang ako lang sa i-transfer ang mga book sa gawas, other things sa gawas para muluhag, malimpyuhan, maplastaran. Ayan. Yan ang planning sa gawas na ako magbutang sa table dire. Ano dire may mga mga bata magluto. Napay time nga magluto diri mga diri mag-relax tangan ko nig bangko diri may daan sa mga anak maka nap sila. Alright, so medyo pinobre lang sa mga kabangas kay wala gyud piki kayo no piki pa gyud atong panalapi naaman ginagmay mabuhi man pero medyo when it comes sa mga gastuhonon sa eskwelahan kanang amin sa room mga pintal ana wala pa gyud ko na mental mga kabangas kay wala pa gyud ko budget ana.
O kay personal mo na not unless tagaan mi sa admin sa school tagaan mi pero labo. Usually basta kay na kami gid ang magsulisit pero dili ko magsulisit kay maulaw na ko. No, maulaw na ko mga kabangas pila na kay gayon pero naay willing gyud mo donate. Tag okay kaayo. Wala problema pero nung ka nga magdala-dala kog liter magsulisit dili sa ko. Okay. Lisod ba yung panahon karon? Sa willing lang, no? Sa willing lang gid mga kabangas. So lang may mo pledge. Okay kay ko dawaton ako. Pero kanang ako gid mismo mga muyo nga oy sulisit ko dili sa ko. So mo naman ay kalakaran diri sa atong panggobyernohan mga kabangas. No? Matod pa nila di daw kaya sa DepEd, dili kaya sa gobyerno. Sige na lang. So ano na lang gid. No? May mingon sa ako nga sige der mag-pledge ko para pintal hatag ko cash or in kind. Okay rin hapon mga kabangas, mudawat yapon ko. Sa walay pagduwa-duwa, mudawat yapon ko. Murong mo niya, magtuko, ibalag lang yapon ako niya, or ugma. I-vlog na ako sa kentang sa murong. Kaya kulang lagi mga bangkong, mga kabangas, mamanday pa ko. So, nagkalingaw sa ko. Pang sarap-sarap, alin mga. Okay, grabe, sakit kayo mga. So, di ta mag-comment sa mga kabangas ha, mga lamok, ulan-ulan na ba? Agay, nahulog. Bangas. Ano racket para sa loob. Insa kay katol kayo sakit kay map. So magpadayon sa ko mga kabangas no. So ana nilang padayon sa ko sa akong mga tulumanon. Alright. Babu, God bless everyone. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you.